maghimo ko kimchi karon guys. And nagpalit ko og 4 kilos nga pechay or napa cabbage na siya daw. So, itry na to nga maghimog kimchi kung makabalo ba ta. And of course, atong unahon, ang hugasan na to ang cabbage. Ato ni siya unahon og hugas. Dili pa ni siya ang final ng hugas guys kay napay mga chichiburit siya ni buhaton. But kani anaan sa nato. May taglami niya akong mabuhat guys. Pero kung dili lami, syempre, di mo sa Koreana. Putag pa uyab Koreano, so di na to siya ma-master. Pero I try my best to do it. Kung mag-order magkukuan guys, kanang kimchi na, mahal na kayo. Di na ta kaginan siya ano sa tong eat all you can. Sa tong eat and grill all you can. So, mas i-prefer gid na ako nga ako na lang siyang tunan. So atong buhaton na ni guys, ato na pud siyang i-slice. Ako na siyang gi-search kung saan pag-slice, tapos after sa pag-slice tanan, humulan siya og water with salt. So nani siya pag-slice. Nani siya pag-slice guys, kuhaan ni siya kaning tumoy nga gahi, kuhaon. Na, like that. Kuha na siya. Tapos ay, nakuha na ko. Dapat gali siya bungkag. Tapos, anahon lang siya dahil. Ay, ang gawas, ang gagmay. And then, like that. Daw, ako. Pwede naman tayo siya slice and dito, no? Pero, kung man nilang gusto good. So, okay, ito ni pao ng uban. Butang na ito diri ang uban. Para kani itong na-slice. Hindi na ito ibutang pod. So, time check guys. It's 5:30 in the morning og ako siyang unang gitrabaho gyud kay para na siya dapat siya one day nga makuan gid siya, ma-marinate gid siya sa iyang sauce. So, hopefully dili siya ingon nga ma-perfect kay di man kita Koreana no, pero at least lami siya. After ani, i-slice na pud siya nato og I think mga 1 inch lang panggagmay. Okay, nag-ready na kog water guys. Duhan niya akong gi-ready. Ani. I will show you kung saan ako siya unya munang nag-ready kog duha ka water, diba? Okay. Okay na ni siya, i-transfer na nanday nato. Okay. Kita din. Okay. So, ato na siyang i-transfer sa atong okay, hugasan na po siya utro guys. So, diri na nato siya hugasan. Dili na po siya guys. So, akong style sa kimchi guys, dili kina ko siya grabe nga kumuton kay para na siya crispiness. Magbuot lagi din sa kimchi ba? Gusto magkukuan guys kanang ay! Siyay! Unang kailangan din nato siya ibabad sa water kay para i-make sure nga wala gid siya kuan, wala siya mga uod, you know. So, dili man di sayon maghimo kimchi ba pag slice pa lang daan sa Chinese pichay kuan na. I-add po nato siya sa water para mahumulan gid siya kuan guys. So, muni siya nani. So ibabad sa nako siya mga about
10 minutes guys kay para mukuan gid ang iyang hugaw ug ang iyang mga uod-uod manggawas gyud. Kay nana man gid na basta vegetables na magid mga kuan. Mga ulod-ulod, normal. So ato siya ibabad. So muna yung mga sagol. We have 2 kilos of 2 kilos nga carrots guys. So ato na siyang panitan. Kilos of labanos or white radish. Again guys, dili ko perfect ani nga. Di man kita perfect no, but i-try gid ako nga malami ang mo kimchi. So let's hope for the best. If dili gani, you can tell me, you can tell us, comment us, and you know, kung sa para ma-improve na mo. After na ko gibabad ang Chinese pichay guys, ako na siyang gidrain tapos gitransfer na ko siya sa big container kaning planggana. Limpyo ni siya nga planggana guys ha. Muna siya kong gigamit sa barbecue. So, butangan na to siya 4 cups of salt guys. Okay. Anyways, dili man na siya mabalaka mo nga grabe kay siya ka salty dili kay hugasan pa nato siya after na to siya ma-marinate sa salt. So, 3 cups. Tignan ko anon. Tignan ko rawon, guys. Again guys, this is my own version, my own recipe sa kimchi, and this is my first time nga ako na siyang gibuhat. Yeah, nakakita na ko sa mga videos ani sa YouTube, but ang timplada niya guys, ako ra gini siyang own. After na to mamix na ng salt guys, ato na siyang takluban o pasagdan overnight. Og mao na ni atong kuan guys, katong Chinese pichay na atong gihumulan sa salt tapos akong gipastay overnight. Mapansin ninyo no, katong pag-close na to ani siya, kuan pa kay siya, kanang habog pa kay siya, but after pila ka hours, may nahin din yung itsura guys. So, atong buhaton ani, ato na po siyang not to squeeze, char. Dilikin na to siya ikuan ha, kananaon lang. Tapos, i-transfer na to din ni. Naon lang. Para crispy gyapon ang yung kuan. Transfer na to. After na to siya gipa-overnight sa salt guys, ato na din siya hugasan, tapos i-drain og tarong para i-mix na din nato to yung mga timplada. So nani kadagan water ang after nimo siya ikuan guys. Ihumulan sa asin ang Chinese pichay. Nani kadagan water ang makuan niya. O ato na din siyang timplahan, ato na din siyang i-mix sa sa carrots, sa labanos. O para sa timplada, nag-ready ko 1.5 liters of water. Nag-add ko og 1/2 kilo nga glutinous flour o 1 cup brown sugar. Actually guys, white sugar gid ta dapat ang ibutang ani sa kimchi, but tungod sa kamahal sa sugar, mas prefer pa na ako nga brown sugar. Anyways, parehara man sa duglami. After na to ma-mix tanan ang ingredients guys, ato na ding ipasigang kalayo over low heat hangtod nga makuha na to ni siya nga consistency. Look at that inaana gid siya nga consistency guys. Then muna na siya nga pwede na to siya ma-mix
sa atong Chinese pichay. And while kahulata nga mubugnaw ang glutinous flour mixture nga atong giluto guys, ato na po dayong buhaton ang uban pa nga ingredients mao ang panakot, which is ang ahos ug ang ginger, ug ato siyang i-blend og tarong. Gibutangan na lang po din ako gamay nga patis guys para madali iyang pag-blend. Ug mao ni siya mao na din ang outcome pag mahuman na, dapat inana siya kagagmay guys. Tapos after ana, ato na po din siyang ibutang sa bowl. Tapos, i-add na to ning Korean red pepper powder. Muna siya ang kuan guys, kanang pampahalang. So, nag-add lang ko og 2 cups. Then, i-mix lang dahil na to na siya guys. Pag umana to mix ana, at pwede na din na to siya ma-add sa atong glutinous flour mixture nga atong giluto ganina. I don't know kung ako ra bang nagbuhat ani nga ipabugnaw na ko daan. Kaya ako magkong hunahuna guys. Kung ako siyang ibutang diretso nga init pa siya. Kasi maluto ang Chinese pichay, di ba? So gilatan gina ko siyang mabugnaw. Og mo na ni ang itsura. Tadan! Look at that. Not bad for the first timer guys. Og ato na din siyang i-add sa atong gulay. First na ko siya add sa kuan sa atong carrots ug sa atong radish. Tapos grabe nga pangusog din na guys. Kaya syempre, ang atong carrots ug radish 4 kilos na biya na. Tapos atong pichay 4 kilos. Pero nagamay naman sa ng pichay. And I also add the onion. Mo nakaingon gid ko guys nga dili gid sayon ang magluto or magbuhat sa kimchi, kay grabe nga step by step process, grabe nga detailed sa mga ingredients niya. So nakita na ninyo guys na humanan ako siya mix sa atong radish ug sa atong carrots. Dayon it's time na pod nga atong ibutang atong Chinese pichay. O gidungagan po din ako siya onion leeks. So nakita na ninyo guys, lain ako sa nina kay the next day na siya. And mo ni siya atong Pinoy version kimchi. I'm so proud of myself. Not bad for the first timer. So I hope nga naganahan mo sa akong video guys, o i-try ninyo kung sakto ba ang timpla. In fairness ha, makasakit siya sa bukton guys. So katong gusto nga magpaniwang sa mga bukton, buhatan ninyo ni kimchi. Bye!